Grab your Bibles and let's turn to the book of Proverbs this afternoon. Proverbs chapter 3. This morning we looked at verse 7. Today we're going to look at verse, or this afternoon we're going to look at verse 6. Proverbs chapter 3, verse 6. Dayon kita mobasa usa ka verse didto sa Micah. Many verses we could look at, but I just chose the one in Micah for sake of time tonight. Proverbs chapter 3, verse number 6. Kung naa, say amen. Amen. Kanang manindog palihog. Kanang manindog. Ma'am is going to help me with the whiteboard tonight. Proverbs chapter 3, verse 6, a very famous verse. Actually, 5 is also very famous. We're just going to read verse 6. "In all thy ways, acknowledge him, and he shall direct thy paths." Diha sa tanan nimong mga dalan, ilha siya, ug siya mutultol sa imong mga agyanan. Sa niyo ang idea sa ilha diha. When he says, I know we know what it means, but it's the idea of give him your attention. Di ba? Sa tanan nimong dalan, pagtagad sa Diyos, give him your attention. Acknowledge him means let him guide you. You know God can't direct your paths if you're not listening to him. Ang Diyos dili makagiya sa imong mga dalan kung dili ka maminaw kaniya. Di ba? "In all thy ways acknowledge him, and he shall," that's a promise, "direct thy paths." Now turn with me to Micah chapter 7. Micah chapter 7, verse 7. Here in Micah 7, we see three words, or maybe we could say six, but three words would be a great decision for every Christian in our church tonight. Micah chapter 7 and verse 7: "Therefore I will look unto the Lord. I will wait for the God of my salvation. My God will hear me." Busa ako tan-aw ngadto sa Ginoo, ako muhula sa Dios sa akong kaluwasan. Ang akong Dios maminaw kanako. So my message tonight is long and unusual. You ready? Three parts. A pillar of cloud, troubled waters, and swaying trees. Usa ka haligi sa panganod, giukay nga mga tubig, ug ang mga kahoy nga mag-ana-ana. Tinuod ba? Kanang saktong Bisaya. Mag-ana na. Wako gamit, nobody can tell me a good word for sway. Sway. Huh? Balik-balik. Paling-paling. Paling-paling. Wako kabalo sa paling-paling. I like ana-ana better. Huh? Uyang-uyang? What does uyang mean? Huh? Oh, duyan, sway, swinging. A pillar of cloud, troubled waters, and swaying trees. Kind of sounds like a typhoon in the Philippines. But it's not. It's not. Mag-ampo ta dayon kung magalingkod para sa mensahe karong hapon. Heavenly Father, would you please bless the message this afternoon? Lord, I pray you keep the power on until the message is over. I pray, Lord, that you would not allow your truth to be hindered tonight. Pray, Lord, that you work in our hearts. Bless us, Lord. Fill me with your Spirit, God, right now. Help me, Lord, to preach what our people need, God. I believe this is the truth you want them to hear. Help me, God, to make it clear. Help me to be concise. Father, help my Visayan. Help my English. Lord, we just bless the service, please. Help us to make good decisions tonight. Help us to trust you and wait for your guidance. We pray in Jesus' name. Amen. Pwede ka mo maglingkod. Did you know that God never tries to hide His will from His children? Ang Diyos, dili jud magsulay mo tago sa iyang kabubuton gikan sa iyang katawhan. He wants to guide you. Ganahan siya mogiya nimo. That's what it says right there. "In all thy ways acknowledge him, and he shall direct thy path." That is a promise from God. Kanang saad gikan sa Diyos, siya ang mogiya nimo diha sa saktong dalan. You listen to me tonight. God wants to help you make good decisions in your life. Ang Diyos ganahan motabang nimo sa maghimo maayong mga decision diha sa imong kinabuhi. Ganahan siya mo giya nimo diha sa saktong dalan para sa imong kaugalingong kauswagan. Saktong grammar, kauswagan. We just read in Proverbs 3:6, "He shall direct thy path." That is the same kind of promise as we see kay si bisan kinsa nga motawag sa ngalan sa Ginoo maluwas. It's a promise. Dili ta magduha-duha kabahin niana, pero naay daghang Christian magduha-duha kabahin sa paggiya sa Diyos sa ilang kinabuhi. But I want to tell you tonight, God's not trying to hide His will. Ang Diyos wala nagasulay mo tago sa iyang kabubut-on gikan kanimo. If you will acknowledge God in all thy ways, acknowledge Him. Meaning, magtaglakang sa imong kinabuhi, mag-stop, maghatag sa imong attention, magtagad sa Diyos, unsa imong ganahan. If you acknowledge Him, if you consistently let Him know you're seeking His guidance, He will guide you. He will show you the right path. Siya mo pakita nimo sa saktong dalan. He's not trying to keep His will a secret. Wala siya nagsulay, nagtago sa iyang kabubuton. However, He never tells us His will very far in advance. Dili jud siya mo pa kita nato sa iyang kabubuton sa halayo gyud. Most of the time, He just shows us the next couple steps. Ang common batasan sa Diyos, siya mo pakita nato, He gives us a direction. Mo pakita nato sa saktong padulngan, but He only shows us one or two steps as we follow the correct direction. Pananglitan. In 2015, God made it clear to me that He wanted me to start a church in Dapitan, not Cagayan de Oro. Akong plano, ganahan ko mo sa Cagayan, dakong syudad. That's just a natural thing with pastors or men of God. We want to go where there's lots of people. Kung mas daghang tao didto, mas daghang tao maluwas. It's a natural desire. So akong plano, mo adto ko sa Cagayan de Oro. But God made it very clear, klaro gyud ang Diyos nga ganahan siya nga naa ta diri, dili sa Cagayan de Oro. However, at that time, diyan sa 2015, wala siya nagsulti nako sa tanan laing butang nga mahitabo diri sa Dapitan. If He had, I would have quit right then. Nag-undang unta diretso. Wala siya nag nako kinsang mga staff nga ako i-hire sa umaabot. I had an idea at that time of hiring Brother Michael, but even that wasn't sure yet. I didn't know I was going to hire Brother Michael until 2017. Sa diyan nibalik mi gikan sa US. Wa ko idea nga pohon-pohon mag-share ko sa gospel sa tao sa Talisay, itaw Brother JD ug siya maluwas dayon mo-fill siya sa staff. Wa ko idea kabahin ni Jolette ug Gladys mayo na basin nag-undang ko, wa ko sure. And just kidding. But anyway, I didn't know what God was going to do. He showed me the direction, and then He guided me. Watch, one step at a time. Lakang, lakang, hinay, hinay. God's not trying to hide His will, but He doesn't show us very far in advance. I didn't know the buildings we were going to have here. Wa ko idea, mag-start ta sa La Loa Rotonda, dayon mobalhin sa Banonong Crossing, dayon mobalhin sa nindot nga lugar dire, dayon mobalhin sa among covenant. I didn't know any of that. You know why? I didn't need to know to follow God's will in 2015. You only, listen to me, Christian, you don't need to know what God wants you to do next year. You only need to know what God wants you to do today. Dili ka kinahanglan makabalo sa plano sa Diyos para sa sunod tuig. Kinahanglan ka makabalo sa plano sa Diyos para sa karon o basin ugma. Igo na. Paigo man. God didn't tell me in advance, kabahin sa tanan, mga pagsulay, guba nga atubangan nato. Dahil say, atubangan, na atubangon nato. He didn't tell me about any of that. He just said, "Get ready and start preparing to go to Dapitan." Ang Diyos, wala jud naghatag nako sa kompleto nga map para sa akong tibuok kinabuhi. Una, mag-start ka sa Hyles Anderson College, magplano ka mo sa India. Dayon, magliko ka padulong sa Bacolod. Dayon, Dumaguete, balik sa US. Dayon, Dapitan. Dayon langit sunod. Dugay pa, naa pay time. He never told me. God simply shows me the direction and gives me one or two steps at a time. But He never tells me, dili jud siya mopakita nako sa iyang kabubut-on nga halayo pa. I don't need to know. And neither do you. Kamo nga mga batan-on, you listen to me, you don't need to know who you're going to marry yet. You don't need to know. You don't. Because if you knew, it would control your thoughts and you wouldn't be able to focus on Jesus. Are you listening? Kung naa pa'y 10 years or 5 years hangtod magkasal ka, you don't need to know yet. There's no rush. You don't, hey, young people, you listen to me. Michael, ayaw kabalaka, di jud ka magkasal. Ako nangutana sa Diyos. I was talking to you, Michael. Michael, turn and look at me. Listen to me now. God never tells us very far in advance what He's planning. And many times, He makes us wait till right before the step. May magpahula siya nato hangtod hapit na. Okay, karon kinahanglan kang maglakang. And that's when He tells you what you need to do. Many times we have to wait. Why? It's not the time to take the step yet. Nga naman mosulti nimo daan nga sa 3 weeks kinahanglan ka maghimo ng nini nga decision. Why would He tell you that? You don't need to know. Mabalaka lang ka. Ma-stress lang. So God waits. But many times it makes us uncomfortable, because we know soon I will need to make a decision and I still don't know what to do. And usahay kita ma-stress because often in our Christian lives, we have to wait for God's guidance, because He doesn't give the guidance in advance. Dili siya maghatag sa iyang pag-iya daan most of the time. Now, God can do anything He wants, but most of the time, He doesn't tell us in advance. All throughout the Bible, God encourages us to wait for His timing. Lukop sa Biblia, ang Diyos mag-encourage kanato nga maghula alang sa iyang paggiya diya sa saktong timing. You listen to me today. God's timing is always better than your timing. Ang timing sa Diyos kanunay mas maayo kaysa imong timing. We will never know how much pain and heartache has been caused by Christians who are not willing to wait for God's timing. Grabe kayo ang kasakit. Grabe kayo ang mga problema nga gihinungdan sa mga Kristohanon nga dili buot maghula sa timing sa Diyos. We want it now! Kada ko maghimo sa decision karon! And God says, "Wait." "But God, what am I going to do?" Wait. When I was young, usa akong mama mag dala namo, maglakaw mi bisan asa. Sometimes we'd walk around the block, or sometimes she'd take us to a place called, oh, I can't think of the name of the park now in Toledo, Wildwood. It was called Wildwood Park in Toledo. Naay mga trails didto, mga dalan didto sa kakahuyan, nindot gyud. And she'd take us for a walk. And I was a boy, a young boy, and a lot like my kids are today, and I like to run. So magdagan ko, unahan sa akong mama. And I run away, run far ahead. And then I hear my mom, "Mike, I can't see you." I cannot tell you how many times my mom said to me, "Mike, don't run ahead of me." Sabtan niyo kana? Ayaw mo dagan, unahan kanako. Sakto na? Sa unahan kanako. Don't run ahead of me. Di ko makaihap. Sa tanan panahon, akong mama nagingon niya na kanako. Tonight, as you seek to follow God's will in your life, listen to your pastor tonight. Samtang ikaw nagsulay sa pagsunod sa kabubut-on sa Diyos para sa imong kinabuhi, ganahan kong mag-encourage kaninyo, ayaw magdagan unahan sa Diyos. Daghang kasakit sa atong kasing-kasing. Daghang problema sa kinabuhi maong resulta sa mga Kristohano nga nag-decision nga magdagan unahan sa Diyos. O dili kinahanglan. We get worried, we get stressed, and we're like, "I have to do something now." No, you don't. Kung ang Diyos wala nagsugot nimo, dili ka kinahanglan maghimo sa decision, hulat na lang! Diyan sa Biblia, naay daghang stories, kabahin sa mga tao nga nagahula para sa timing sa Diyos. Ug nalipay sila. Ug naay tao, daghang stories, kabahin sa tao, wala naghula sa timing sa Diyos ug nagmahay gyud. Tonight, though, I just want to look at three stories. Tulo ka stories sa Biblia, kabahin sa mga tao nga kinahanglan nagahula sa paggiya sa Diyos. They had to wait. They had to wait. And what I want you to notice in all three of the stories is this. In each situation, God's guidance was clear when the time was right. Kung ang pag-iya sa Diyos wala pa klaro diya sa imong kinabuhi, do you know what that means? It's not the time yet. Just wait. Kung wala, you say, "Pastor Mike, I'm not sure what I should do." Then the best thing to do is nothing. Just stay where you are and keep serving God where you are. Dili kinahanglan magbalhin, dili kinahanglan maghimo sa bagong idea, dili kinahanglan maghimo himo nin. You don't have to do any of that. Stay where God put you until He makes it clear it's time to move. You all know I love the song, "Take Time to Be Holy." Take time to be holy. I love one of the verses. I love all the verses, but one in particular. It says this: "Take time to be holy. Let Him be your guide. And run not before Him, whatever betide." Sa niyo ka na. "Take time to be holy." Tuguti nga siya, mahimo imong tiggiya? No. Magigiya? Tuguti nga siya mogiya nimo. How about that? Tuguti nga siya mogiya nimo. Ug ayaw mo dagan unahan kaniya bisan unsang mahitabo. That's what that means. Today, I want to look at three stories of different people who had to wait. And I want you to notice in each story, God's guidance was clear. And if God's guidance is not clear in your life right now, that should tell you, don't move. Hula pa! Tungod kung ang Diyos ganahan, klaro na. Remember with Sophia last year, daghang duwa-duwa, when should we go? Should we go? We can't go. What do we do? And all of a sudden, God started opening doors. Remember that? Ang secretary sa ni Governor Uy, di ba? She broke rules. She did all kinds of things. We didn't know. She didn't ask, she didn't wait for permission on stuff. But you know what it was? God was saying, "Now's the time." And when they got to Manila, Governor Uy never helped them, but God took care of everything. God had a plan. And JD came to me and he said, "Pastor Mike, what should we do?" I said, "I feel like God's pushing it. Nagbati ko ang Diyos ang mag-giya niining situation. It's time." And we went. Well, he went. I stayed here and was lazy. But he went. And God took care of it. God took care of it. I want to look at three stories tonight. First, I want to look at this one part of the story of the children of Israel in the wilderness. Nahinumdom mo, ang Diyos nagdala sa katawhan sa Israel gikan sa Ehipto. Naglabang sila sa Red Sea, niabot sa Kamingawan. You remember that? They arrived in the wilderness. And what did God use to guide them in the wilderness? Unsa gigamit sa Diyos aron pag-giya kanila diya sa wilderness? A pillar of, do you remember that? Haligi sa panganod. Let's look at Exodus chapter 40, verse 36. We're not going to look at the story in detail. We're just going to glance at a couple verses and then talk about it. I'm going to help some of you tonight avoid mistakes that would cause you pain for the rest of your life. Magatabang ko kani uban ninyo karong gabi nga molikay sa mga sayop nga Mahayan nimo? Magmamahay? Magmahay? Ikaw magmahay. I've never known how to say "the rest of your life." Sa imong tibuok kinabuhi. "The rest" means nahibilin. Exodus 40, verse 36. Kung naa na, say amen. Exodus 40, verse 36. "And when the cloud was taken up," watch now, "from over the tabernacle, the children of Israel went onward in all their journeys." So kinang nahitabo, nagdakong haligi sa panganod. O kanang nga haligi mag mag nanaog gikan sa langit ug mag na, what do you say, nagdanga didto sa tabernakulo. Nagdanga would not just, the Bible says it would rest there. And it would stand above the tabernacle, come down right on top of the tabernacle. And when God wanted them to move, kung Diyos ganahan, are you listening this afternoon? Kung Diyos ganahan nga sila magbalhin gikan sa ilang lugar, ngadto sa laing lugar, the first thing that would happen is, ang haligi sa panganod, nagsaka na. And when they saw the cloud going up, they knew, kinahanglan ta magpacking na, because in a few minutes, mularga na ta. It's gonna move. As soon as the cloud went up, they said, "Pack up, let's go." The Bible says if it happened in the middle of the day or the middle of the night, they started packing. I would always be afraid if I basin matulog gyud ko. Mumata ko sunod buntag, ang tanan tao nawala na, akong tent lang naa pa didto. Patay! That probably wouldn't happen. I think it'd be pretty noisy for a million people to walk away. Let's read it. Did we just read it in English? No, I haven't read it at all yet, have I? Verse 36. And when the cloud was taken, I did read verse 36. "And when the cloud was taken up from over the tabernacle, the children of Israel went onward in all their journeys." But look at verse 37. "But if the cloud were not taken up, then they journeyed not till the day that it was taken up." Apan kung ang panganod wala gikuha pataas, nan sila dili mopanaw hangtod sa adlaw nga kini gikuha pataas. I have a question. Kinsa ang nagiya sa katawhan ngadto sa kamingawan? Kinsa ang nagiya nila? Ang Diyos. Dili si Moses, ang Diyos. Si Moses ang pangulo ipili sa Diyos, pero ang Diyos ang nagiya kanila. Tinuod ba? Pinaagi ni Moses. God led them into the wilderness. Yes? And then God said, "Stay where I put you until I tell you to move." Ipabilin diha sa lugar nga akong ipahimutang. Nope, sayo pang grammar. Nga akong ipahimutang. Come on, I can't say it. Where I put you. Stay there until the cloud moves. Number one, I'm Ruth, are you ready? Talking about waiting on God's guidance. In the wilderness, the cloud would move. "Oh, karon mobalhin na ta." Now that's a big deal. How many have ever moved from one house to another? Lingaw gyud, di ba? Lingaw gyud. No, it's not. It's a lot of work. Di ba? It's a big decision when you move from one place to another. We're leaving here, we're going somewhere else. So number one from this story, before you make a big decision, wait for the cloud to move. Sa dali pa ka maghimo sa dakong decision, hula para sa panganod. No, hula hangtod ang panganod mo balhin, mo pataas, mo lihok, I don't know. When you listen to me this morning or this afternoon, when God puts you somewhere, stay there until He shows you where He wants you to go. You will regret it for the rest of your life if you leave God's will and you run ahead of God and say, "I feel nagbati ko, kinahanglan ko modagan una sa Diyos ha." Magmahay gyud ka. Watch now. Because you might run this way and then God might actually go that way. Are you listening to me? When God puts you somewhere, don't move until He shows you the right direction to go. Wait until the cloud moves. You say, "Pastor Mike, what will the cloud be in my life? Wala may panganod sa among kinabuhi dere, akong kinabuhi dere. What will it be?" I don't know, but I know this. It will be clear. Because God's not trying to hide His will. Ang Diyos wala nagsulay motago sa iyang kabubut-on. So when it's time for you to make a big decision, God will make it clear. Until then, stay where God puts you. Ipabilin sa lugar nga gibutang nimo, ibutang ka sa Dios. Sakto na? Ibutang ka sa Dios. Can I give you some practical advice? I'm Ruth, are you ready? You just do quotation marks for the last slide. Are you ready? We're talking about big decisions here. What kind of big decisions? Letter A underneath that. Before you start a courting relationship, wait for the cloud to move. Sa dali pa ka mag-start sa courting relationship, uyab, pag panguyab relation, relasyon, hula para sa paglihok, pagbalhin. Paglihok ba? Para sa paglihok sa panganod. Listen to me now. You young people, you listen to your pastor right now. God knows the desires of your heart. And the desires aren't wrong. Ang Diyos ang nagbutang sa mga tinguha diha sa imong kasing-kasing. Kana nga tinguha para sa special relasyon uban sa special nga tao, kana nga tinguha naggikan sa Diyos ug walay sala sa tinguha. Are you listening? Walay sala diha sa tinguha. And every single one of you has those desires. Kamong tanan, every one of you, even the ones who pretend, "Oh, wa ko'y labot ba niya na, akong kung mangkay ko hangtod mamatay, wa ko'y labot," you liars. Bakakon good. God knows your desires, but you listen to me. When it is time to start a relationship with the right person, God will make it clear. I'm sorry. People make dating and courting so complicated. It's not. Wala ko nakasabot sa mga tao sa among Bible college sa una. Ako si Ma'am Ruth. Na mga babae. Nag-date sila sa usa ka lalaki. 6 months. Ikaw mga tao kaniya. Kumusta man yung relasyon? Basing siyang. In English we say he's Mr. Right. Do you understand that expression? Is there anything like that in Bisaya? What's ang pareho niya na sa Bisaya? Just Mr. Right lang? Is that Mr. Right? You ask her, "Do you think he's Mr. Right?" And they say, "I'm not sure." You've been dating him in 6 months and you don't know? How can you be so stupid? I mean, you're not sure if you like him? Or you're not sure if it's God's will? What? I'm sorry. Dating is not complicated if you're right with God. Kung mag-backslide ka, komplikado yun because no one's guiding you and you're wandering around in the dark. Are you listening to me? That's the way the world has relationships. Kanang oras ang komplikado ang mga relasyon diya sa kalibutan. Listen to this statement I'm about to make right here. You listen to your pastor. Are you ready? Are you ready? Listen to me. If you are not sure it's the right person and the right time, it's not. Sabtan niyo ka na? Kung wala ka sure nga kini ang saktong nga tao o kini ang saktong panahon, kung dili ka sigurado, dili man gud ang saktong panahon. It's either the wrong person or the wrong time or both. Because when it's the right one, you know. Kung ikaw, watch, "In all thy ways acknowledge him, and he might direct your paths." Is that what it says? Basin siya mo giya sa imong mga dalan. Kanang ang saad sa Biblia? No. He shall direct your paths. Promise sa Diyos. Sa diya ako si Ma'am Ruth. Nag-start sa among relasyon sa dating me dito sa Bible College. We'd known each other about a year. Yan ang panahon na. Higalap me one year na. But when I started dating Mom Ruth, listen to me, I knew the cloud was moving. Kabalo, nasayod gyud ko. Naglihok na ang panganod para sa among relasyon. I knew it. Mom Ruth, can you put these on the board for me? Three thoughts. Say, "Pastor Mike, how did you know it was the right time and the right person?" Number one, I sensed God's guidance. Nagbati ko sa pag sa Diyos. I was reading my Bible. I was trying to follow God's will. I wasn't perfect at it. I still struggled in my prayer life sometimes. But I was following God's guidance. And I knew God was telling me she's the right one and it's the right person. Number one, because I knew God. Number two, my spiritual leaders were for it. Something you for it? For that dapig? Dapig sa Bisaya? Ang akong spiritualong pangulo, mga pangulo, nagsuporta sa akong decision. You listen to me. If your spiritual leaders are concerned about the relationship, that should be a big stop sign. Nope, not problema. Cloud's not moving. Ang imong pastor nabalaka. You listen to your pastor very carefully. Your pastor wants you to get married. And I'll be honest, I'm a little bit different than a lot of pastors. I think relationships shouldn't be very long because long relationships are dangerous tungod dako ang pagtintal. I don't believe in 2 and 3 and 4 year relationships if both people are ready to get married. Kung naay duha ka tao, humana na sa high school o ready na sila para sa kinabuhi, whether they're out of college, not they're still in college, dapat maghula. It's very hard to go to college and have a family. Very, very difficult. Very hard to have a job, take care of your family, and go to class. Mura dili dapat ka magkasal sa college pa ka. Pero pwede na relasyon samtang sa college. But I think if you've got a mature man and a mature woman, and the cloud is moving, and God is guiding, 1 to 1.5 years is long enough. Maybe shorter in some situations. Sometimes one year, igo naman. Kung silang duha mature. Now, kung 18, 19, mas dugay ang relasyon. You don't want to get married when you're 20, 21, more like kulang kanto. Are you listening to me? But if two people are mature and God says, "Now's the time," I don't think you need to have a long relationship. That's a lot of Baptist pastors will disagree with me on that. I think they're wrong. Daghang tao, daghang good Christians, masayop diya sa ma, ma, matumba sila diya sa pagtintal. They fall because of temptation, because the relationship was too long. When me and Mom Ruth dated, 27 months was long. When we got married, it was time. It would have been very dangerous to try to go any longer. We needed to get married. By the way, namang maong rason na dili mag-start sa relasyon hangtod andam na ka magkasal. Because if you don't start a relationship until you're ready to get married, then pwede mas mubo ang relasyon. Am I making sense to y'all tonight? The only reason a relationship needs to be longer is if the two people need to mature more longer before they get married. Kana ang rason. You need to get to know each other, and there needs to be a proper time of choosing to fall in love. But there's no rule in the Bible that says you have to wait 2 years to get married. It's not in there. Mas mayo. Kung andam na, mas mayo magkasal na. Then there's no more temptation. Wala na peligro. That's just Pastor Mike's opinion on that, but I think it's pretty biblical. But my spiritual leaders supported my decision to date her. And her spiritual leaders supported her decision to date me. Number three, how did I know the cloud was moving? Number three, the relationship with Mom Ruth drew me closer to God. Did I write that in my notes? Pulled me closer to God. Ang akong relasyon ni Mom Ruth, nagpaduol nako sa Ginoo. Let me tell you how you know if a relationship is wrong. Kung mas duol ka sa tao, mas layo pa ka gikan sa Diyos. Kung tinuod na ang tibok relasyon sa iyo. Pero, kung sakto ang relasyon, give me your marker. Watch now. Kung sakto ang relasyon, watch me now. Up here we have God. Diri, naay duha ka tao. Let me show you something. If the relationship is right, samtang kita mas duol sa usag-usa, mas duol pud sa Diyos. You'll see that? You'll see that? But, kung mas duol ka, pero mas layo sa Diyos, you know the relationship's bad. Are you listening? Anybody who knows me knows this. Isog jud ko sa pagwali, pero dili ko interesado sa pag-control sa mga kinabuhi. I'm just trying to help you avoid pain in the future. Before you start a courting relationship, wait for the cloud to move. Letter B. Mom Ruth, you can erase that. Dili jud ta mahibalo sa kadaot nga nahitabo sa gingharian sa Diyos tungod sa mga Kristohanon nga mga batanon nga dili ganahan maghula sa timing sa Diyos para sa ilang relasyon. Did I say that correctly? We'll never know the damage caused to the kingdom of God by Christian young people who aren't willing to wait. Ang nindot nga umaabot nga nadaol tungod dili pa ganahan maghula. Let her be so Mom Ruth can sit down. She was looking at me like, "Pastor Mike, I'm tired." Let her be. So letter A, before you start a courting relationship, wait for the cloud to move. Letter B, before you take a new job, wait for the cloud to move. Sa dali pagka mo daw sa bagong what's man, job? Huh? Trabaho lang. Bagong trabaho. Hula para sa paglihok sa panganod. I've said this many times and I'm gonna keep saying it. Dili ang tanan oportunidad magikan sa Diyos. Ug daghang oportunidad sa trabaho magikan diretso sa yawa. Tungod magsulay siya mo palayo nimo gikan sa Diyos o gikan sa simbahan o gikan sa pagkamatao. Before you take a new job, wait for the cloud to move. Let me give you a really simple piece of advice. If you are afraid to come talk to the pastor and ask advice about the job, that's because you already know it's not God's will. Kung mahadlok ka, mo sa pastor mangutana sa iyang tambag, sorry, kabahin sa imong trabaho, oportunidad sa trabaho, kung mahadlok ka, kana mo pakita na diha sa imong kasing-kasing kabalo na kadaan, kini dili ang kabubut-on sa Diyos. That's why you don't want to talk to the pastor. Because if you sincerely want to know the truth, you're not afraid to ask the pastor. Pero basin dili siya ganahan. Basin ang pastor makapalikay nimo sa dakong kasakit sa umaabot. Letter C. Before you move to a new house, wait for the cloud to move. Say, "Pastor Mike, that's not a big decision." Yes, it is. Listen to the statement I'm about to make right here. Listen to the statement I'm about to make. I'll give it a second. When she's done writing, I'm going to write it on the board. Listen to what I'm about to say. If you have an opportunity to move to a house that's far from the church, it's probably not God's will. Kung naka oportunidad mo, balhin sa balay nga layo gyud gikan sa simbahan, murag dili ka na ang kabubut-on sa Diyos. Tungod sa mahitabo, kung layo man ka, dili ka faithful. Mahal ang gasolina karon. I want to show you a great Bible mathematical equation. All right? Does anybody know what this means? Does anybody know what that means mathematically? Well, what does it mean when it's both of them? It means does not equal. Does not equal. Okay? That does mean that mathematically, right? It does in Excel anyway. In Excel, that means does not equal. I don't know for sure. I don't remember my math. Watch now. I'm going to teach you a great biblical mathematical equation. Ready? Cheaper rent does not equal God's will. We do not determine God's will based on the cost of the rent. "Pastor Mike, pero mas barato ang abang sa laing balay." Yes. Pero kung naa kay sa lugar nga naay daghang bisyo, duol sa imong balay, imong mga anak, na mga video duol, na mga taong inom duol, or layo gyud gikan sa simbahan, cheaper rent doesn't equal God's will. Are you listening to me? Magsulay ko mong tarong nimo muli kayo mga problema sa umaabot. Wait for God to move! Where am I? Letter D. Before you choose a college, wait for the cloud to move. Sa dali pa ka mo pili sa college, hula para sa paglihok sa panganod. Listen to your pastor tonight. Mga bata, paminaw sa mong pastor. Listen to your pastor. There is no command in the Bible to go to college, Christian or secular. Are you listening to me? Now, basin ang Diyos ganahan ikaw mo ato sa college, pero dili isugo ka na sa Biblia. We have accepted the world's philosophy that education is God. So kung mahuman na ang high school, kinahanglan magdiretso sa college. Wait a minute. Show me that in the Bible. Daghang mga batanon nagbati sa pressure. Human sa high school, kinahanglan magdiretso ngadto sa college. Listen to me. If the cloud's not moving, stay put. Kung ang bang panganod, wala nagalihok, ipabilin lang. If God wants you to go to college, secular or Bible, the cloud will move. Are you listening to me? The cloud will move. God's not trying to hide His will. Ang Diyos wala nagsulay magtago sa iyang kabubut-on gikan kanimo. Wait for God's timing. There's nothing in the Bible says you graduate, now you have to go to college. If you wait a year, that's okay. You continue to serve God in the ministry. You can go get a job and save money. That's allowed. Dili bawal kana. I said God is not trying to hide His will from you. So listen. If God's will is not clear, stay where He put you now. Padayon sa pagsunod sa padulngan or pagsubay sa padulngan. Continue to follow the course that God put you on the last time He told you what to do. Before you make a decision, wait for the cloud to move. I need to hurry. Secondly, I want to look at the story of a sick man lying at the pool of Bethesda. Nainom mo sa story na itaw, nasakit dito sa Bethesda, ang tawag sa pool, gamay nga, kaya gamay nga linaw, it's a small pond. Puno? Or is that only a fish pond? Well, wala pa kabalo kung naisda dito. Si Jesus niabot sa Jerusalem ug naay gamay nga pond dito, gamay nga linaw. And there at the pond is an amazing story. Nagdaghang tao na sakit, naghulag duol sa tubig. Because every once in a while, just usahay-usahay, ang Diyos nagpadala og anghel gikan sa langit. Ug ang anghel nag-ukay-ukay sa tubig. O human ang anghel nag-ukay sa tubig, ang unang tao naglakam sulod sa tubig, giayo na diretso. Now let's read what the Bible says about it. I lost my place. John chapter 5 verse 4. Kung naa na, say amen. I haven't told you yet. That's why you're not there. What are you guys waiting for? Naglangan gyud mo! John chapter 5. Did I tell you about chapter 5? Chapter 5 verse 4. Gillette nakauna kaninyong tanan. She thinks she's better than you. John chapter 5 verse 4. Kung naa na, say amen? Amen. For an angel went down in a certain season into the pool and troubled the water. Whosoever then first, listen to these words, after the troubling of the water stepped in, was made whole of whatsoever disease he had. I forgot to copy the Visayan. Si bisan kinsa nga una naglakang, nope, bisan kinsa, human sa pag-ukoy sa tubig, pag-ukay sa tubig, I'm translating myself, forget it. You understand what it means. Human ang anghel nag-ukay na sa tubig, as soon as he stopped, unang tao naglakang, nanaog na sa tubig, giayo na diretso. Take with me for a minute. Kung ang tao magambak sa tubig sa wala pang anghel niabot, unsang pulos? Naligo ra. Pansin mayo na, parang, oh, ba ninyo, mayo na, mayo na. Nag-aampo mi nga si Michael basing maligo. Sometime this week, nag-aampo ta. Number 2. I said number 1, before you make a big decision, wait for the cloud to move. Number 2, when you face a trial, wait for the waters to move. Many times, a trial comes into our lives with magbati ta, kinahanglan ko maghimo sa decision karon! No, you don't. Please, listen to your pastor. I'm trying to help you. Sometimes, listen to the statement. Sometimes, when you face a trial, the best thing you can do is nothing. Well, I mean, pray, but don't do anything to change the trial. Wait for God to stir the waters and tell you what to do. I'm going to teach you guys something tonight. Not all problems have to be solved today. Dili ang tanang problema sa kinabuhi kinahanglan ayohon karon. Dr. Wendell Evans, ang president sa among college, sa diya naa pa mi didto, karon na retire na siya. Pero sa among panahon, siya ang president sa Hyles Anderson College. He would often make this statement: "An emergency today will still be an emergency tomorrow." Remember that? Something, yung emergency. Now, we're not talking about life and death. Wala ko nag-istorya kabay, "Ha, iputol akong kamot!" Ugma na lang. Okay naman. Nawala akong mata! Ugma lang. Busy ko karon. Not talking about that. We're not talking about life and death. Si Ma'am Ruth, "Oh, Pastor Mike, mga anak nako, kinahanglan ko mag-andam sa akong mensahe." Wala na lang. I'm talking about that. Many times, watch, ang problema mo, what? Mainit na ang kasing-kasing. Samok na ta. And we feel like I have to do something. No, you don't. Somebody hurts your feelings. I have to do something. No, you don't. Naay problema sa relasyon. Kinahanglan ko mo ati ba sa problema? No. Right now, you're upset. You don't need to do anything. Now, I believe, kung naay problema sa relasyon, kung kalma na ka, dapat ka magduol sa tao, magsulay mo ayo sa relasyon. That is Christian, that is Christ-like, that's what the Bible teaches. But when your heart is still hot, wait. If God's not, here's something I've had to learn as a pastor. In the early days of our church, when church members did something stupid, I'd try to go stop them. I don't do that anymore. Now I wait until God shows me what to do and then I go do it. Kung wa ko'y direction, wa ko'y paggiya gikan sa Diyos, kung kabalo ko naay tao, nagdaot gyud siya sa kinabuhi, naghimo sa buwang na decision. Dili ko maghimo bisan unsa hangtod ang Diyos mo pakita nako sa saktong dalan. You listen to me. When a trial comes, you don't have to react immediately. So often we overreact because our heart is hot. Init na ang kasing-kasing. Well, you guys call it, we call it overreact. You call it overact. Right? Is that what you'll call it? Overact? That's actually not a word. It's overreact. OA. OA, di ba? That's actually not a word in English. Yeah, over, right, overacting. It's overreacting. Re means in response. Listen to me. Uban sa pinakadakong sayop sa mga Kristohano, mao ang mga desisyon na gihimo ta sa pagdali tungod sa pagsulay na niabot sa atong kinabuhi. Listen, if you have a big problem today, okay, you have a big financial problem. Don't run down to the 5-6 and borrow money. Give God a chance. Listen to me. Give God a chance to take care of your needs. Ihatag sa Diyos og ang oportunidad, og ang tsansa. Or hatagi ang Diyos og tsansa. Ang magating, I have to do something. What? You have a financial problem today. I have a question. Do you have food on your table today? Naa bay pagkaon karon? Then there's nothing life-threatening. It can wait till tomorrow. Better yet, talk to your pastor. "No, maulaw ko." Would you stop that? How can I help you if you have that excuse for everything? "Maulaw mi, Pastor." So you should go ruin your life kay maulaw ka. Why klaro? Why klaro? I'm looking to see if I said everything I want to say. Let's continue to number 3. Listen, listen to me. Can I say this before we get there? Mama, sit down. What are you doing? Sige, sige, sige. Sulay siya. Mag-una na ko. Don't run ahead of me. Di magdagat. Una na ko. Paminaw. When you face a trial, kung magatubang ka sa pagsulay, ang Diyos nagplano gihapon nga mobugiya nimo, pero ikaw kinahanglan maghula kaniya. And many times, siya mo giya nimo pinaagi sa pagtambak sa imong pastor. So kung ikaw mo likay sa imong pastor, naglikay ka pod sa pagbiya sa Ginoo. You ever think about that? Number one, I said, before you make a big decision, wait for the cloud to move. Before you choose, that's the D, I'm sorry, when you face a trial, wait for the waters to move. And number three, we'll get there in a second. Let's look at the verse. Maglantaw ta sa story ni David sa 2 Samuel chapter 5. And we need to hurry before the brownout comes. 2 Samuel chapter 5. Now, I bet, daghan uban ninyo wala kabalo ni ini nga story gikan sa kinabuhi ni David. And Beth is trying to hurry up and get there so she can look at it and say, "Oh, I know it, Dad, I know it." Do you know it? When we start having Bible, when we do Bible questions in Sunday school now with Beth, it's not even going to be fair. She's the pastor's daughter. She's been in church forever. It's not even fair. 2 Samuel chapter 5, verse 22. All I can say is, "Liwak siya sa papa." And it was just a joke, kid. Gang, I was just kidding. 2 Samuel chapter 5, verse 22. Kung naa na, say amen. Amen. And the Philistines came up yet again and spread themselves in the valley of Rephaim. O ang mga Filistihano mitungas pa pag-usab ug mikatag sa ilang mga kaugalingon diha sa walog sa Rephaim. Verse 23. I really don't think "katag" is the right word there. "Katag" means scatter, right? They were not scattered. Naghanay sila. They spread themselves. It's the idea of hanay. They didn't use the word "set themselves in array," but it should be hanay. But anyway, verse 23. And when David inquired of the Lord, he said, "Thou shalt not go up." Stop. Sa diha nga si David nakapangutana sa Ginoo, siya, ang Diyos, miingon, "Dili ka mo tungas." Oh, wait a minute. Now God wants David to fight the battle. Ang Diyos nagplano nga si David mo moadto sa guba. Pero sa diha si David nangutana, ang Diyos nag-ingon niya, "Dili karon." Padayon ta, English na po. But fetch a compass behind them and come upon them over against the mulberry trees. Let's read that in Visayan. Dili ka mo tungas apan mohimo sa paglibot. That's a good translation. Mohimo sa paglibot sa luyo nila ug mosulong nganha kanila atbang sa malberyo ng mga kahoy. Klaro gyud na, mohimo sa paglibot. Sa English, malibog gamay. Fetch a compass. It means sneak around behind them. Verse 24. And let it be, when thou hearest the sound of a going in the tops of the mulberry trees, that then thou shalt bestir thyself, for then shall the Lord go out before thee to smite the host of the Philistines. Now, I think the translation is hilarious. O itugo kini sa diha nga ikaw makadungog sa kasaba sa usa ka nagalakaw diha sa mga tumoy sa mulberyo nga mga kahoy. Makalakaw? Kinsa naglakaw dito sa tumoy sa kahoy? Anyway, going is the idea of you hear the wind in the top of the trees. That's all. Makadungog ka sa hangin. You ever hear the trees? You ever heard that? That's what it's talking about. It doesn't literally mean walking in the tree. I don't know why they chose the word "lakaw." But the sound of a going is just naay kasaba dito sa pinakatumoy sa kahoy. Padayon. Nga unya imong ipalihok ang imong kaugalingon. Michael, what are you doing? You're part of it. Imong ipalihok ang imong kaugalingon kay unya ang Ginoo molakaw una kanimo aron sa paghampak sa panon sa mga Filistihano. Okay, stop. Muna muna. There is a story. Si David maganda makigaway sa mga Filistihano. It was God's plan for him to fight the battle. Kanang plano sa Diyos, ang kabuhuton sa para sa iyang kinabuhi. Ang Diyos nagplano mohatag niya sa kadaugan, diha sa gubat. But when David prayed and said, "God, should I go up?" God said, "No. This time you do something different. Maglibog ka, luyo sa kaaway. O maghula ka hangtod makadungog ka sa sound dito sa kahoy. Ang hangin." That's why I said swaying tree. Mga kahoy mag-ana-ana. He said, "Wait until you hear the sound." Now listen to me. Basta lang, walay kasaba sa kahoy, David knew, kinahanglan ko maghula. Ba? As long as there was peace and quiet, David knew it's not the time. Is it God's will for David to fight the battle? Yes or no? Yes, it is. But is it God's will for David to fight the battle now? Not yet. Wait for the sound. And he said, "When you hear the sound," kung ikaw makadungog sa kasaba sa kahoy, kabalo ka nga ako nag-una na kanimo o ako ang muhatag kanimo sa kadaugan. Sa kadaugan. So what's the application of this in our lives? Number three, Mom Ruth. After that, you can be lazy. Number three, before charging into the battle for God, wait for the trees to sway. Now listen to me. Sa dili pa ka magsulong ngadto sa guba para sa Diyos. Are you listening? Para sa Diyos. Hula lang para sa paglihok-lihok sa mga kahoy. Once again, watch now. In all three cases, it was clear. Walay kalibog. It was quiet, and then the trees moved. Nakadungog na. It was still, and then naukay, iukay ang tubig. I forgot my other illustration. Oh, the cloud was there, and then the cloud was moving. God's will is supposed to be clear. O basta lang dili klaro ang iyang kabubut-on, ang saktong decision para nimo mao ang paghula. Did I say that even close to correct? Did I say that correctly? Was I close? Pastor Mike, what are you talking about? I want to talk specifically about the ministry. Many times, ang Diyos motawag sa lalaki ngadto sa ministry, ngadto sa buluhaton, basin aron mahimong pastor or missionary or basin mag-work sa staff para sa laing man of God. But watch me now. But when God calls a man, that doesn't mean God wants him to start immediately. Kung ang Diyos mo tawag sa lalaki, dili ka na magpasabot, ang Diyos ka na siya mag-start diretso. God called me to preach when I was 11, maybe 12. Did God want me to go out and be a pastor right then? Ang Diyos ba ganahan nga ako mag-pastor diretso? Ganahan ba, dili? No. So why did He call me when I was 11 or 12? Because He wanted me to get ready. Ganahan siya nga ako mag-andam. Ang Diyos nagtawag nako nga magwali. But I didn't become a pastor until I was 32 years old. 20 years nilabay. I'm going to make a statement right here, and I don't mean this to be critical. Dili ko ganahan magsaway ng bisan kinsa, but I'm going to say it for the sake of our church. Listen to me. If there's one mistake that I have noticed among Baptists here in the Philippines, it is that we send our young men into the battle of pastoring too early. Sayo kayo kita mupadala sa mga bataong nga lalaki nga mahimong pastor, and they're not ready yet, and the devil destroys them and they quit. Or magpastor sila pero gamay gyud ang ilang simbahan, dugay kayo, because they did not have time to mature, and so their church stays very small. Because they started pastoring early. I don't blame the young pastors. They're just following their pastors. The mistake is with the old men. Nagdaghang men of God na naay kabubuton sa kasing-kasing na mag-start sa dakong simbahan. No, nothing wrong with that. I also have a desire to start churches. I also have a desire to send men to the mission field. But the problem is, if you take a man who's not ready and you make him a pastor, he's going to fail. I started preaching. I preached my first sermon when I was 14. So then I would go to Bible college, 20 years old. When I was about 20, my junior year of college, I started preaching almost every week. But I still didn't become a pastor for another 12 years after that. Wala pa ko andam. One of the dangers that I see in Baptist churches is kita makita sa kinahanglan para sa mga pastors. O kita mamugo sa mga batanon nga mahimong pastor bisan wala pa sila andam. And that's why so many good men struggle. Remember Brother Hinautan? Sa diyan, nag-graduate siya sa Bible College, ganahan siya mahimong missionary sa Thailand. And his pastor said to him, "You're not ready. You wait. You stay here on my staff for 10 years." Remember that? He told us that. Brother Hinautan waited 10 years to become a missionary to Thailand. Kitang tanan nakadungog sa iyang pagwali sa last year, andam siya. Listen, yes, we need more churches in the barangays in Dapitan. But if God calls a man to preach in our church, I'm not going to send him to pastor when he's 21 years old and he's still single. Nag-graduate siya sa institute. He's still not ready. Oh, nag-graduate siya sa Bible college. Mura, wala pa siya andam. He needs to find a wife. Can a single man be a pastor? Yes, that's not a biblical thing. There are some people say a single man can't be pastor. There's some serious problems with that. Paul was single and he was a pastor many times. Timothy was probably single. He was a pastor. So it's not a Bible truth. Ang tao nga wala na minyo di pwede mag-pastor. But most of the time you should get married because it's very hard to be a pastor and be single. How do you give marriage counseling? You can. It comes from the Bible. Pero lisod kaayo. If you got a guy who's single, he should get married and he should mature. Very few Christian men, bisan ang tao nga hantong gyud, very few are mature enough to pastor when they're 22, 23, 24 years old. See, Pastor Mike, Pastor Hiles, Dr. Hiles, nag-pastor siya sa 19 years old siya. You know what? But guess what? He switched churches four or five times before he finally found one church and stayed there. Here's all I'm saying. Let's be careful that we don't get this idea that we need to push people into the ministry. No, we don't. And I don't think anybody in our church is saying, "Woo, I'm going to be a preacher. I'm going to start a church tomorrow." We don't have that either. But let's wait for God's timing. Let's wait for God's timing. A burden on your heart is not a call from God to go start a church or be a missionary. Let's wait for God's timing. If God wants a man to start a church, he will make it clear. And I promise you this, if God calls a man in our church to start a church, I won't try to stop him. Dili ko magsulay mo pugong kaniya. I will support him. Di ko ganahan mawala ang mga membro, but I do want to follow God's will. Here's the message tonight. We're done. Ang Diyos wala nagsulay mo tago sa iyang kabubut-on gikan kanimo. Kung wala ka kabalo sa iyang kabubut-on para sa imong sunod lakang, there's two possible reasons. Are you ready? Two possible reasons kung wala pa ka kabalo sa sunod lakang. Number one, maybe you're not acknowledging God. Basin ikaw nagbaliwala sa Diyos diha sa imong personal life. Maybe you're not walking with God. You're not acknowledging Him. Or, number two, maybe God knows it's not the right time yet, so He hasn't told you what to do. Ang Diyos kabalo, wala pang saktong panahon, so siya nagpahula kanimo. Wait. Micah said, "I will wait." One of the greatest decisions you'll ever make is to wait. Ayaw magdagan unahan sa Diyos. Wait for God's timing. Wait for God's timing. When every head bowed, every eye closed.